Pagkahapsay gyud sa ato ang nasod, dihang si Tatay Digong na ang nilingkod. Nakuhaan ang mga drug lord, ang drug users kay ni kunhod, ang criminals hadlok sa balaod. Dako kaayo ang mga kausaban, kay si Tatay Digong may baruganan. Gibuhat niya ang tanan para secure ang katawhan, atong nasud iyang giampingan. Ikaw ang best nga presidente, Rodrigo Roa Duterte. Ikaw ang best nga presidente, Rodrigo Roa Duterte. Sa panahon ni President Duterte, ang Pilipinas wala niya pasagdi. Nalipay ang mga tao, wala na sayang ang boto, tinuod nga leader sa Pilipino. Dili ka na mo malimtan, magpabilin sa among dughan ang pagmahal mo sa katawhan ug sa atong inang bayan. Luzon, Visayas, Mindanao na ang punato ang kalinaw. Salamat sa imong kaayo, garbo ka sa mga Pilipino. Ikaw ang best nga presidente, Rodrigo Roa Duterte. Ikaw ang best nga presidente, Rodrigo Roa Duterte. Ikaw ang best nga presidente, Rodrigo Roa Duterte. Ikaw ang best nga presidente, Rodrigo Roa Duterte.